tuog ko hangin pag-arak na salto na dyan. Nakakaigsunan nining dapit sa kabuntagon ni atas sa pagday pagsimba sa Dios. Akong hulaman makadiyot ang iyong mga tensyon. Kung una-una sa labutan, makadiyot rin makaigsunan review naman ko ni. Kaya atong gibasa sa Plupito, review na ni. Ini nga review makaigsunan din sama sa pag-review sa atong pag-kurso na delikado dito mo pasar. Ini nga review ba kayo sa pasar yuta basta kinabuhian madawat yun na ito ang kadaugan din sa itong kinabuhian mo na isa sa Ginoo. Sa di pa kung ato makaigsunan sa tema mos sibsayad ko gamay sa atong panahon sa atong kalibutan karon. Yung sa panahon pag-una-una, di ba ang mga tao karon sa hakadul pagsugat atong Pasko kapulitik? Kapulitik sila. Kita po kapulitik po Dixon. Pulitik po ta. Mahalan ng kapulitik kay naman kay Ginoo. Ha? Lamang ta permi. Sila na kapulitik do may Ginoo. Kanang napundok kita kay sunan nga simba ng gabi. Pagkantay simbang gabi kay kanunay yung tungkusin. Ha? Ano ulit tayo? Punta-punto hapon. Mag-ampo pa. Mga gabiin. Ato pa, dili basta-basta ang atong pag-ila sa Ginoo. Muna nga atong unaon pumalandungon na ang mga tao karon niiling ang kalibutan. Tahong unta makaigsunan nga ang kalipay nila na Ginoo. Pero nalipay ito makaigsunan nga naapay na hibilin nga kalinaw sa yuta o kagawasan kay tuyo nini ang dakong kasamo o kagubot. Magtanaw kung kaigsunan sa netabo karon kanang mga bagyo kay kanunay magpagabolitor sa tatatawon sa mahitabu sa kalibutan. Kanang mga dakong kahitya suno nagasubli subli sa mga dakong siyudad igo na dito sa Sodoma o Gomora nga naghimo o dakong prueba o ebidensya o hangtod diining atong kaadlawan karon. Magtanaw ko mga kaigsunan sa mga tao nagatubang sa dakong krisis. Ang mga bagyo nagsunod-sunod unya suno. Murag hilapon ang una-una o kasing-kasing mga kaigsunan magsuno. Naghilap. Tulungan mo kami. Wala na kaming bahay, wala nang damit, wala nang pira. Nasaan kami ngayon pupunta? Ang mga tao sa Diyos, huwag kalisangan o kadlukan. Kaya naman, naamay, kapuntaan, nga Diyos sa atong kasing-kasing o kinabuhi. Amen? Mauna ang mga tao sa Diyos. Ayaw kadlok, ayaw pagtalaw, kaya kung magaban ka mo, Isaias 21. No, nagikinhangan makaigsunan sa atong kinabuhi. Latas sa mga katuigan nga atong giatubang ambot o kung sa may tabo nini mga katuigan nga atong sabugaw. Ha? Salamat ng petso na atas. Kalinaw pa. Sa una nagsunod-sunod ang bagyo. Katong pagkaigsunan. Hindi niya kung sa tungkuan. Katong pang-injeksyonan. COVID. Linibuan ang mapay at pagkaigsunan. Sa tibuok kalibutan. Sekundahan sa bagyo. Pero salamat tayo ito nga luwas na. Ita magdugay kaya naghiskot naman ito sa sitwasyon sa paglantaw sa lakaw sa dagan sa itong kalibutan. Magtuta sa presinti nga mensahe. Ita magdugay kay magbasa ako pila ka magbasa o sigyundahan na ito pagbasa sa Espiritu Stagna na kiling Espiritu Stagna laga kahit tabog na. Kalilisan kayo siya. Nag-ingon siya, si Apostol Pedro, ang mag-aambit sa Diyos nung kinaya. Number 1 kini makaigsunan. Kay bisan ng kubalan ta tulubot. Suminaw ang lumingkod. Matinmanon ta si Ikapulo. Apan ang pagka-Diyos nung kinaya, mao kini pasaporte
nga kapital alang sa karaugan sa Dios. Kinaiya nga Dios no? Naapa sa mga tao sa Dios. Nga sinuntihan nga daw buko. Noryano. Ang uban, masilo. Muhawa sa panisinuntihan ko lang. Babaw na sa pagto. Dugay na sa pagto. Na mga katungtan. Mauna sa katon mga kaitsunan. Yun siya, ang Diyos nung gahom naghatag kanato sa tanang butang. Bahin sa kinabuhi sa pagka-Diyos nun, pinaagi sa atong kaibalo. Kaniya, nga nagatawag kanato sa iyang kagalingong himaya. O pagkahalang dun, di basta-basta ni, halang dun o paghimaya. Nasa tining paghimaya na kaitsunan, launi nga pinulungan. Nakapahiyo o nakapalipay sa imong isikitaw o gipayaw ang imong buhat. Nagpahimaya dito sa taong Diyos na maoy manluluwas. O ang natagbuhat, duhit sa itong nalakang, pinulungan o pagtanaw, pagpalaw sa relasyon sa tao, gina-record kini sa tubangan sa Diyos. Dili basta-basta. Makinabo o gaya. Wa kay kapainan makaigsunan. Padayon. Natungod yan na kita, igatagan o binidlom nga dagkuyamot na masaad. Aron nga pinagini kamo, magpakikyas gikan sa pagkanunod nga aniya sa kalibutan tungod sa mga pangibo nga nahibo kamo mag-ambit sa Diyos nung kinaya. Gibalik tali. Yung Diyos nung kinaya makaigsunan. Lisod ni Daguto. Yun si Apostol Pablo. Butunta ako mabuhat. Umatarong. Apan ang utan may musulod. May yung mabuhat ang dili husto. Umiligo siya. Apan salamat sa Diyos. Nga nagtawag ka na ako. Nga dili na ako ang nabuhi. Unsa? Kundi si Kristo ang nabuhi sa sunod na ako. Amen? Amen. Mauna ang ato unyang kalabutan. Uban sa paglansang sa cross, ato nang gisurindir matag karon og unya. Kanang atong pagtuo to pag-alagad relasyon sa Dios. Nga bisag na natin duwa tas pag-alagad iya batong gahapon bisan sa altarong. Gipadloy ang estudyante og halas. Ang apurma wati ra gihapon. Ha? Tas ako na matayso na. Ang halawon nga prueba kung pasumbigay. Busa magkayso ng dili niya. Niya. O tungod diining maong hinungdan, himo aniniw ang tanang paningkamot. Maningkamot traditayso. Unya plus ra permi. Ipuno. Sige ka nagadugaw magkaysunan. Pareho ka sa strategy sa panginabi sa tao. Nakaiksyonan mo kung ganin mo kadisgars, masyok no. Mga makapsat ta, dagas Panginoon. Kanang imog ikaon. Andiyan ang kaliwa kaglakaw-lakaw ay trabaho. Ang ikinangan permanente plus. Ang dili ka gupnon sa short. Sige kang minus, sige kang kaon, sige kang gasto. Kung ang imong income kulang, mo na may tabo. Ang dakong krisis o kriso. Pero makalisod-lisod na tamang isong. Gigito, luon mata sa pagbuhat na kung katlaw. Pagsikat ito katlaw, mupahulay ka kang iba. Apan ang ubang karon na, nag-una na pamahuway. Nagpahuway na sila paglaga ng makasyon. Labi kayo kining pagduko ng kaiksyonan na widir-widir. Ha? Kanang mag-usik o gunahan, musik para po o gunahan. Ay, aram ng kauwan ron, aram kadamili. Panangin dalawang buwan o sa kabuwan, hindi na tayo simusipay. Damit ibagdal. Yung kanta pa, bisan mangit kitang dalang, sundong kuga, yud siya sos. Tidal. Sundong si Sos o kusimpa. Panahon simpa. Itapihan ng kaluoy. Mga kagsyonan, kining panahon karon dili na kaya yanuhan o kaya iyaga. Nagdumo nga napay napapang ini nga musubli nga mga
Binidhong nga kalinaw. Musunod na ini ang sandilo o dakong gubat sa kalibutan. O sa unahon na to, ang gubat sa pagbuntog sa atong kaugalingon. Kinabuhi. Hindi kayo pagkalusyo. Bisog biya ito kahit sunan. Hindi katisyo. Hindi niya, no? Pagwa ka, igsoon may special mga paag-ideya sa paghangyo sa tinabiksik nga mga mandog sa mga espiritu. Dili ito, alang sa tao. O sa kabalong ipuno na, matupa niya ang tanang paningkamot, aron nga sa inyong pagto ipuno ninyo ang kaligdong nga batasan o kaligdong nga batasan ipuno na ang kahibalo. O sa kabalo ipuno na ang pagpugong sa pagalingon. Number 1, pagpugong sa pagalingon. Kung sabi nyo ni makaigsurong sa kita kapugong, makasukti tabi mayo sa iskitaw, labi na sa ating pamilya, sa ating mga anak, asawa, maninggaa. Hindi ito na kasi kayo rin sa kanabitang siluntihan na lumot. Ang pulong nga makahait, makapugaw sa katungot, ang pulong nga malumo. Sa ano? Makahinay sa kayo. Musa, nag-ingon ko ang kay Malo, ipuno ang pagpugong sa galingon. Kung sa pagpugong sa galingon, ipuno na ang pagkaminantuson. O kaminantuson, ipuno na ang pagkadiyuson. Gibalik-balik ang pulong pagkadiyuson. O sa pagkadiyuson, ipuno na ang pagbati ng iligsoon. O sa pagbati ng iligsoon, ipuno na ang gugma. Mapinantayon kita igsoon. Masamay na tabo sa ato iglesia at mga katigan. Kaguliyan. Dito sa Payawag, kaguliyan. Ngaman, nakulangan ini sa gugma o pagbati ng iligsoon. Gusto gawa, magbantay, gumitay ang atong kinabuhi. Ibo kalag o kasing-kasi. Atok ng gikinahanglan nga mabubuan ta ni ulahi-ulan sa balang espiritu. Sa mga ulahi-ulan ito? Kini nagasunod-sunod nga mga misay gikan sa mga panguko. Sa mga iglesia, mga ministro, nagkadiyang, nga mga pulong, nga nanunglat, gikan sa radyo, Kuksanil, nakakanaan nagpalit-on nga pagtasig, pag-awhak sa tugaling, nga mahimutang, ligdong, umapala tayon. Diha sa pagto. Wala na mga kaisunan. Niya, ngayon siya. O sa pagka-Diyos nun, puno ang pagbati ng Diyos. O sa pagbati ng Diyos, ipuno na ang gugma. Kahit kung kining mga butanga, inyong mga tunan, o mga tubok kini, nagapailayo kanyo sa pagkatasbukan. Sa mga tasbukan ito, bora man na puluho, kali na. Puluho. No? Laay. Kaya naman, wak may isang pagbati, pagtulisok sa iyong kabulingon, unsaon ang pagbubo sinulan sa mga espiritu alay sa iyong kanabi. Unsa man ang pagbubo sa iyong espiritu ito? Dili mataglakan sa atong pag-usip, pag-ampo, pagsimba, usa ka na kasikreto sa pagbubo sinulan. Niining kalibutan nga aduna pa'y kalinaw o kagawasan sa yuta. Wa na ilain mo ni nagpaabot sa pagbalik sa Ginoo. Dili itirminado, pirmailhan nato nga ang nakahitabo ang atong lakang sa kinabuhi usara kalakang mamatay kas unahan. Saktan kini kay Ginoo. Unsa man ito ano namatay na. Iya bakun rapatos pagtuo. Isinbar ko ganahan. Mula mga kaigsunan ang dako na to. Kay bisan kinsa nga nakaulanga nining mga butanga, siya buta ug iko lamang makakita sa ruol ug may kalibot nga iya na hinduan na siya gikan siyang nakaraan nga mga sala. Unsay kala ang sala? Pagdawa ka to sa Espiritu Santo sa bautismo. Nahimo kitang nakadawat sa Espiritu apan kini wa tagda sa mga tao. Ngitis na makaigsunan. Ari na ta. Sa Espiritu Santo magsumada. Aron matibawas ang atong pagkalingong sa mensahe.
Mahitabo yun mga kaigsunan. Nagsugod na. Yun siya, tinahanglan ihiklin ang tanang kagubot o pagkabahin-bahin. Ngano na hitabo ni mga kaigsunan niya. Kung ang mga magbubuhat adunay pagtikuban ni Kristo sa ilang mga kalag, kung patay na ang tanang kapog o kung wala na ipag-ilugay o wala na ikagubot, kung kinsa ang labing taas. Ana, ni adi ay nagpagtaas-taas din mga kaigsunan sa itong kinabi, sa itong iglesia. Nasam na, kung adunay paghiusa, kung sila nagbalaan sa ilang kaugaligon aron makita na magbati ang pagkayugmaay sa ato patapos sa gihapon niya ang tinaligsik sa grasas Espiritu Santo, sigurado nga maabot kanila sa saad sa Dios. Tanawara ko iso ng pasalig. Dili niya. Salit magbasa ka sa kalang kasulatan. Sa mga Espiritu Santo na mga piling maghahatag pagbuka sa atong mga mata. Kay si Satanas mga kaigsunan. Kumingkig rata o dilita mo kupot sa kahong sa Diyos. Mga ganyan mag-ampok tayo suno. Ginoo, ito'y ang imong tuong walang daksa kami lawig sa kalibutan. Ganili kami mong tumpawa sa sala. Ini sa Diyos din sa yuta. Gilamimang ka na. Una-una alam mo na kaigsunan. Daghan ng mga ministro. Namulag din sa itong doktrina. Kuya na. Ha? Di na basta-basta. Kining atong abilidad. Nagapita sa kaway. Di ta magpipinsa sa itong kagaliyon. Matumpawa. Kay karon muna ang pag-aligid. Sa tahok, ganito sa matug yung trigo. Apa na matug yung trigo, nagapoy di pasikot pabili. Ha? Masaktan ho? O sa pili na, basta-basta na itong panahon. Karoon ito mo. Nato pa niya. O niya, kung kita bubarog sa Ginoo adlaw sa Ginoo, gikan kang Kristo, ang atong salibdanan, ang atong taas nga turi, kinanglan atong isalikway ang tanang kasina. Kung sa may turi, hindi atong garbo, nailain. Sige sa man sila. Ako na po din. Dili ni mahibong barawon pa. Muna ang sikreto ba tayo sila? Pag indigay, alang sa nagkalabintas, kinanglan atong patyon, sa hingpi ang gamot, ni ining dili balaan, nga butang aron dili na kini mutubo pagbalik sa kinabi. Atong kayo ibutang ang hingpit ang atong kaugalingon sa tiliran sa Ginoo. Amen? Mauna ang bukti. Igsuon. Musalig ito siya. Kaya kining pag-imbitar sa mga espiritu igsuon, dili ni kaya sa tao. Ang mauna-una sa tao rin siya. Pero ang laban na ginuunay atong mag-una sa lakang gisunod na ito ang matablakang ni Jesus. Siya ra yun ang atong kadaugan. Ihiklin ang mga Kristiyano. Mato pa niya, ipaghiklin sa mga Kristiyano ang tanang mga pagbahin-bahin o pagtugyan sa Diyos ang ilang mga kagwalingon. Alang sa pagluwas sa mga nawala. Pangayuka sila, uban sa pagtuo, uban kiksaan, sa panangin o kini mag-aabot. Tanawa isoon, muabot kayo basta atong panginanglan. Dili ikaw ang gugma sa Diyos kanang kadato, kanang pagbugbo sa ulan nila niining katapusan. Ita maglangan, ila man ang mansay na igop natin balon. Nakahatag patandog sa ating ibalati, mapagkasing-kasing na mula hutay kita, naganda kong adlaw sa kabasan, o musingit kita, nga aniya na ang atong Diyos itipabot sa tugay na mga katulian. Amin iksoon? Mauna ang adlaw. Dengan salamat, iko na. Kanato ko kanino, nga kita, magpatong o pagkapalaan, pagkatis ng o pagdawat na to, ang tadigsik sa balang espiritu. Dagang salamat, mayo.